Good morning, classmate. Kung gusto nimo mag-asinso, imong gikinahanglan naa ang Ginoo sa imong kaugalingon. Tungod pag naa ang Ginoo sa imong kaugalingon, diha matawo imong diskarte, diha matawo ang kakugi. Gikinahanglan nato nga maningkamot ta, nga moasinso ang panginabuhi, dili lang para sa kaugalingon, kundili para sa laing tao. Mahimong blessing ka sa laing tao kung niasinso imong panginabuhi, makatabang ka sa mga tao nga nagginahanglan sa imong tabang. Kay balo mong classmate, ang pag-abot sa imong mga pangandoy sa imong damgo, dili sayon, lisod na kaayo. Mahimong naglatas ka sa usa ka lugar nga daghang mga tunok. O kung kalsada man pero rough road, pataas, paubos, nga even ang motorsiklo maglisod. Pero ayaw igsapayan. Ingon ni ana, kalisod ang ing agian kung gusto nimong mulambo ay mong panginabuhi. Kay walay nag-asinso nga walay sakripisyo. Walay nag-asinso nga walay disiplina. Busa ang pinaka-importante nato, disiplina kanunay og sakripisyo sa kaugalingon para kung moabot ang panahon na ipanalangin sa imo ang Ginoo, mahimong blessing ka sa laing mga tao, sa imong silingan, sa imong komunidad. Wala mong classmate, kung dili hugot ang imong pagtuo, pagsalig sa Dios, walay mahitabo. Tungod kay ang imong abuton mamahimong kaluya, ma-discourage ka, ma-frustrated ka. Salig lang sa Ginoo, ayaw gyud og undang kung unsay imong gidamgo. Tungod kay ang imong gidamgo nga paingon sa pag-asinso, dili na libre. Kinahanglan magbayad ka, may tuition ka. Unsa may imong tuition, kahago, sakripisyo, disiplina. Ipakita nga worth ka nga taga blessing sa Ginoo. Pinaagi sa paglihok, kay ang grasya mo abot lang na nato kung atong gitrabaho. Walay grasyang mahitabo sa mga taong tamad. Mahitabo lang na sa mga taong nga kakugi. O sa karong panahon na doon natay krisis, dili ta dapat maluya. Kadaghan na og mga krisis nga nahitabo sa atong kinabuhi. Ako mag-73 na ko, kadaghag krisis nga akong naagian, nganong ni-exil man ko tungod sa akong mindset. Nga ko naghuna-huna nga dili kaya gyud natong lusutan, mga classmate, ang tanang mga kalisod. Kaya nato nga ma-erase, maningkamot lang ta, dili gyud ta maghuna-huna og mga negatibo nga butang nga mahimong makapaluya nato. Daghang kayong salamat ug sa makausap pa, kung ikaw na ipangandoy, may handom sa kinabuhi, trabaho salig sa Dios, labaw sa tanan, salig sa imong kaugalingon.